Kailan mong buwan? Kinsa yung liuban kayo doon? Tuman, karon. Saman. Ako. Dami search warrant ni mo. Bugaris warrant. Bukan mi sa PDEA, sir. Cooperate ra. Sabi akong sala diya, sabi akong sala. Ikaw liuban kayo doon gitakop sa sala nga pamaligya o legal nga droga o RA 165. Wala lagi ko anak lagi. Kasi ka binuwang anak. Ano dyan ko na binuwang anak, barangon dyan ako. Babay. 2 buwan. 2 buwan ka naming pinagpaplanuhan. Pinag-aaralan ang mga bawat kilos mo para maisakatuparan ang isang pinakamalaking maitim na plano. Unang hakbang. Baban, alam mo ba na ginamit ko si Rodel para makuha ang mga personal information mo? Ginamit ko ang mga datos na nakalap ni Rodel para ilagay ko sa ginawa kong search warrant. Fake. Kaya itinuloy namin ang maitim na plano. Pangalawang hakbang. Kumuha kami ng 2 taong kilala mo. Oo, tama yung narinig nyo. Kumuha kami ng 2 taong kilala ni Baban. Pero, kinalimutan mo na, Baban. Na yung 2 taong kinuha namin para magpanggap na PDEA. Yun yung anggol na inaalagaan mo noon. At ngayon, sila na ang maitim. Sila na maitim. At ngayon, sila na ang huhuli sa'yo. Matagal ng panahon, kaya hindi mo nakilala sila. Kasi bata pa sila noon. Ngayon, malaki na. Katlong hakbang. Ilagay ang 2 sachet na di umano ay 2 siyabo. At ito ay nagkakatumbas ng 2 tablespoon. Asin. Na kung tinatawag ito ay bato ni Darna. At mga drug paraphernalia. Karon guys, medyo gikulbaan ko bay. Kani among buhaton. Prank man niya. Dili ni siya usually nga prank. So ano siya? Iwan pa na. Karon i-planted natin na. Wala pa din. Bitaw nito. Wala pa. Ano yun era? Ang sumuro rin buga butag kamera na. Planted na. Pang-4 at huling hakbang. Para hindi mo mamamalayan, para hindi mo
mamamalayan Mamamalayan. na meron kaming maitim na plan. Nagpanggap kami na meron tayong isushoot. At doon na papasok ang dalawang nagpapanggap na pideya na huhuli sa'yo. Na, next. Next. Nakita ka to unggoy man? Wala. Na, ano luyo ni mo unggoy? Wala ko siya kakita lang ngayon. Yeah, next. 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 Na. Kina? Yeah, next. Yeah. Yeah, next. Daw. Ah. Kinsa si kailan mong kuan? Kinsa yung liuban kayo doon? Kaban, karon. Asa man? Ako. Nami search warrant nimo. Ug arrest warrant. Gikan mi sa PDEA. Search warrant gikan mi sa PDEA, sir. O wa kay mahimo na among dakpon dapat maghilumra. Cooperate ra. Sabi akong sala diya. Sabi akong sala. Sige ra. Pan ko peritra no. Sabi mo. Sige. Gamot niyo. Sabi akong sala diya. Shooting ram yung ta sir. Gera ka lang og bantay-bantayan diri. Nami tao na gabantay diri. Ikaw liuban kayo dong gidakop sa sala nga pamaligya og illegal nga droga o RA 9165. So adunay katungod na magpakahilom og bisan unsa imong sulti may imong gamiton kontra nimo sa balaod. Ikaw adunay katungod magkuwag usa ka abogado kung dili ka magabayad og abogado. Ang gobyerno ang maghatag kanimo. Sabot baga sa katungod na bago pa lang nagibasa nimo. Lingkod sa Bangko. Masalaan niyo. Hindi ka trabaho ko sa isip naman ko. Trabaho pa niyo. Wala man dagay. Ano? Yung puting og guro. Dili. man ni search warrant. Search warrant. Kanang bag na bag ni. Sige ba, ipakita yung bag ba? Ito, sa J. Batong sure yung bag na ko, J. Pero ugma, pan sir kanang wala mo makita ang sir, makabuhi ang sir. Oh, pwede ra siya og wala gyud. Ban, wala problema na ba? Natin daw ako kung bag ito. Loban sir. Gusto mo na, sir, ka? Video, para sa dokumentary, na? Nanang Yeah. ba de? Para na ebidensya. Ilang korte. Ugma mo juga. Mana yung bagbal? Ito mo. Ito, J. Sila tu mau gimana? Benar anak. Hari. Oh, unsa man eh? Wala na, wala. Tambal na bulan sa tuwa. Tambal na ako. Ito naman siya. Unsa man eh? Lighter. Isa na butang ana. Sabi ana. Matay na. Iwaman ko ana, J. ay. Kana katong pagkina sa tuwan ay. Unsa man eh? Ang manig gamito noon. Wala mo ko ana. Kasi magagabino ang ana. Kita na magabutang ana di ay. Wala ko gabutang ana lagi. Wala lagi. Kadubian na yung nana. Wala lagi ko ana lagi. Kita gabino ang ana. Isa no?
Sa'yo. Kalma naman. Ano mo kabutang ano? Wala mo ko ana. Ano dyan ka na binong ano? Baramon dyan ako. Kaya anak mo ka. Nakasig ako na lagi ka binuang lagi. Saan mo na ako? Wala dyan ka kabutang ano. Ano? Kasi wala pa dyan ang galinag eh. Mga gani, nasi ka kabutang ano lagi. Timan eh. Kasi may mo, na di ebidensya. Mga ito yung wala dyan ka kapon anak di. Mga tignan mo na mama ni mama. Wala dyan ko kapon anak. Wala dyan ko anak. Wala siya GHP. Na di Wala ebidensya dyan ko gyud. anak. Dili Wala bantay. dyan ka butang lagi anak lagi. Pa, alahig mong gumi apil aliban. So, ano ba mama? Di ba? Magrupo. Oh, grupo beta nya. Ano, wala lagi ko. Ano sa mo ni wala man dyan ko anak. Pero mo shooting rin yung bunga po. No, taro si RJ o kita na sa kung bagani wala pa dyan na ganina. Naagyod siya. Nakasi ka butang anak dyan na lain. Timan eh, nagagbuwang anak dyan. Apil pag kita kauban kita, apil pag kita ni. Gani, wala mong gusto yung anak dyan na. Matay, nag-first time pa dyan ako na secure nga kung Android, inuup ko. Madyo ko kapuan anak. Ayun, dama. Wala pa. Nakasi ka binuang anak lagi, sir. Nakasi ka binuang anak. Mura dire. First time pa dyan ako ni nani ang saon man ako. Kalmar ban. Napo ko trabaho na buong ko sa munisipyo. Kalmar ban, di ko mo ako nung buhila ka. Ano mo? Masukol pa na. Dadakpan og diya. Nakasi ka binuang anak. Lagi sa saktong ebidensya gyud. Yung makuan. Yung pero may ka Wala dyan ko anak. maligya daw nga. Uya, wala dyan ko na maligi anak dyan. Wala lagi. May saktong ebidensya gyud. Wala lagi nagibutangan na ginaniha sa kumbag lagi hanang but kinsa gagabutang anak. Unsa din na siya ba? Siya po. No na, dis amalay ko anak gikan na naman sa. Sa pamila input. Daot na na. Ang tawas na araw akong tawas pud hana pud o. Lahirang tawas gyud. Kinsa buga ko na. Buyag na naman simbak ko ga trabaho ko ng sipyo. Sobrang kristal. Magkanabiya ka na mo. Mo gani. Mula Ano nga, kuhaan po mo pag na. ano ka sa balaod, ang eskwela na noon balaod. Wala ko po anak ko. Gusto ebidensya gyud. Tay may mo. Tiringon rin. Wala pa dyan ang ganina, Jay. Wala, gusto mo, giga pa. Wala, kuhaan na. Sayop jud ko. Nalo gagbutan na ginahana na siguro pero gagbutan na akong baghana kaya lagi binuang diyan. Ano ba? Apil pa me. Apil kita ane. Kamay puyong. Kita may puyong. Dire man Wa may mo angkon, tulod-tulod Baga na pag kaso ane, nalabit ay kaso, di nalabit ka provision. Wala lagi ko ana lagi. Dugay ra kay na dagong. Kasi dugay nga, dugay mo ko narabaho na sa munisipyo, ginuo ko. Oh, dugay. Wala yan. Naitaw direng Pasagad na mga istorya ana, gabot-buot na naman muda. Hindi na mo ikontra sa korte kanang mo tubag-tubag ka. Pagkili mo na. Mas mabugat imong kaso. Ang kun ko buyag sa siguro lambot lang. Buyag, ito kumukuha na ana. Naadyo ka kuan lagi ana. Daya ka mo. Gyud na ipapilyot. Buka naman niyo, sir. Pala doon na eh, sir na eh. Oo, sige, dato na mo. Kumani ba ko ninyo? Wala ba na ano? Talaki, wala nang pagmont ni. Dire mo sana, oi. Unarag naman. Ay, pala. Oh, Nagka. Buon raw. Oh. Hindi ko pa na siguro. Siguro na ako. Hindi ko Hilang ko mo. Anak ka liso nanay, kaya wala yape. Kaya tinawag ka ng Ako? Ang galing ko. Ako? Good kayong plan. Wala kasakit ka. Wala yawe? Yabe. Yabe kawan. Ako tatani binte kayo magkita grinder pag Sa prank ba
Sama na eh. Prang-prang ko yan. Ayaw. Wala, sakit ko. Pupulong ka mo talaga eh. Wala yung bibitaw pa. Hilak yun po. Ano ba naman sa?